Pipila sa mga lakang ug palisiya nga gipatuman didto sa kauluhan nga ubos karon sa enhanced community quarantine planong i-implementar usab dinhi sa ato. Ilabi na sa kumpirmasyon nga may usa ka pasyente nga na-admit karon sa Mandawi nga nagpositibo sa COVID-19. Si Nico Sereno sa report. Gikaguol ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez ang pagkapositibo sa COVID-19 sa usa ka pasyente nga na-admit sa private hospital. Taliwa niini, mas mahigpitan pa nila ang mga lakang sa dakbayan aron kalikayan ang pagkatap sa sakit. Matud sa mayor, may pipila ka mga patakaran nga gipatuman didto sa Metro Manila nga gusto sab nilang i-implementar. Sabutan pa hinuon kini sa mga local officials. Usa sa iyang gusto ang istrikto nga pagpapuyo-gyud sa mga tao sa ilang mga panimay ug limitahan ang paggawas-gawas. Atong minusan ang mga tawo nga mogawas. Sa matag balay ug doon natay paliton, usa na lang ka tawo ang mo kuan og naipalitong pagkaon o medisina baka. Lain niyang mando, pahugtan ang surveillance ingon man implementasyon sa checkpoint. I will be issuing a memorandum nga wa na gyud i-ban na gyud nato ang tanang dunggo sa dinhi sa coastal areas except for essential, no? Unya wa gyud tawo nga mokuyog dawaton. Samtang muhimo ang City Hall og lain nga emergency purchase sa mga pagkaon, bugas, canned goods ug bisan mga tambal aron ihatag sa katawhan. Kaganiha, nakigtigom ang mayor sa mga negosyante sa dakbayan gikan sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry ug sa Filipino-Chinese Chamber of Commerce. Natuki ang ekonomikanhong sitwasyon karon mugna sa hulga sa COVID-19. Gipasalig sa mga negosyante, dunaray igong supply sa mga palaliton ug angayang likayan sa katawhan ang hoarding ug pag-panic buying. We have enough food supply in the whole island province of Cebu. And of course, including Mandawi, especially that Mandawi, most of the companies who supplies food are based in Mandawi. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.